nakakatawa. Ando sila sa mall. Saan sa amin ni Baby Troy? Dudong. Ba. Wala na kaming sapatosan para sunod ang iyang hilig kay mga sapatos pod. Na parehas mo. Oh, pareha namin. Ah. Ano yung mga shoes dari na? Muna yung giulit dari sa Mindanao karon. Oo. Sige mingaw kanya. Oh, para manglaglaag mi diri sa mall, mangita mig mga Shoes. pindot, mga shoes. So gusto nimo na, pudlo na. Palito na ko sa imo anak. Sige, sa may gusto nimo tudlo lang. Di ko maguna kaigo na ako daddy. Sa may gusto nimo na. Sa imo ha, sapatos? Sige, sa may gusto nimo. Sa may gusto nimo. Sige, rugkaon siya Dili tamo. ka. Sa may gusto nimo. Sa may gusto diya ang mga di. Kita kanina. Kani, gani. Na. Napoy baby oh. Mo pa siya kurik ko tanong mo pudsos nang sanina. Ilan kani mga nina? Sama na kay taog anta bumbum ta. Diri man tanong. Nakita bumbum. Diri. Sige pa na sa suga. Tuara. Suga ka suga. Tuara. Suga. Muna yung ganahan ang mga suga. Mga suga. Mana kay man tag bumbum karon? Mana kay man ta? Tuwa na nga. Na para habi kinalari ko na bi. Para haba. Oh, dili pa pwede nga na idada. Saan pagsakayan eh? Ulod. Kamaya dito na. Asa na ben? Wala na Ah, kanang bot. Tiyo niya lang me. Next ride. Smart. Ate yo. Sakay ka na na. Ah, dere day. Ah, ticket booth. Sakay tango. Sakay ka to be? Bebe? Sige, may count. Patindog. Kasi dito dito. Ah. Ba't ka? Ticket? Masakay si Troy ato. Pesos per person. Ito yung baby. Duha mi man kay. Okay, sige, tanahan. Duha tabok man kay. Sakay si Troy atong tren-tren. Natulog. Natulog eh? Ah. Relax. Hala, unsan na? Sakay pa. Ara sakay ka. Ay. Lambat na lagi isa dito. Sakay ka na, nak? Sakay. Naman ihatag ng ticket. Bakit ang ticket na? Dol, asa ikaw yung ticket, Dol? Ah, dapat na, Dol. Dali rami? Wala ka, tara. Sige, sakay na. Sakay na to. Sakay na, dali. Ikaw na, sakay na. Okay. Hello. Masa ba na? Bakit bigyan yan? Sakay ka? Sakay, me. Sakay na, me. Sakay. Tara sa kalsapan, dala na itong agian. Ito lang, di sakay na ni Kita rin sakay. Mura man yung magikuan. Hala. Asa ta padulo? Asa ka na? Asa ta padulo? Dulong si Troy. Dali, tindugan dali. Ay, daw, Bibi Troy, tawag ka. Asa dito padulo? Asa ka na? Alala. Liko sa mga likas. Hindi, butang. Bakas-bakas na siya. Likas. Hala. Wow. Hala. Wow. Ano sakay si Troy ba? Nagkatawa. Nagkatawa ba?
Naghana sa TV, oy. Nagkakagibing na kinakay. Nagyan kayo sa TV, oy. And then say, seryoso ka na? Try. Try. Hello. Bisik kita nonton masuk Chris palibot. Bisik ya kana? Simot sa bata, simot. Wow, wala na. Ako na sakyan na. Yay, abot na si Troy. Yay. Abot na. Bilang sabi, talaga ganyan ko. Ano?